kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit usab kaninyo nining tungura karon sa inyong usab magpagpatringog niling tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kanini Master Tomas Diyo Senior kinsa mao ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa dinhi pasya sa kalibutan. Ug ako mga prinaot nga sa panalangin usab sa balaang magtutudlo makadangat unta kanyang tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon niya na sayon kamo makasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini man mao ang gitudlo ni Master diri kanamo og padayon usab kana nga among igatudlo nga na kaninyo ug kini nga tulumanon padayon nato ka mabati sa maong sibihan sa DYL magsugod kita alas 2 hangtod sa alas 3 sa kahaponon ug yung usab sa oras usab sa alas 11 hangtod sa alas 12 padayon gyapon kanang mabati ninyo ubos kana sa pagdumala sa atong executive and vice president sa buong pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa atong mga kaigsunan nga mga evangelista o ministro og sa dili pa ang usa ka magpaila usa pa kalagad nga magpaila ako diay nga gipaybalo ang tanan nga mga kaigsunan dinhi sa branch number 25 nga aduna kitay meeting karon nga paghimuon dito dapit sa balay sa atong chapter president Chupilo Sibilia diha sa Wireless Mandawi City o gipangusta nato ko ang tanang mga kaigsunan sa sakop sa branch number 25 o dili lang sa branch number 25 lakip na ang mga kaigsunan nato nga PBCM o ingon man usab dia dapit sa atong mga kaigsunan dia sa Tipolo nila ni Sister IB o ni Sister Janice Valenzuela maayong hapon kaniyong tanan karon nga nagsunod ning tungura ug usab dito sa dapit sa may asahi kasuntingan sa lubang sa atong mga kaigsunan dia nila ni Sister Bar Igunia og ni Brother Nicomedis Igunia og may hapon kaninyo Sister o Brother og ingon usab dito sa Konsolasyon sa atong makigsunan diha nila ni Brother Bubot Panta o ni Sister Lucy Panta. O ingon sa atong makigsunan konsolasyon gyapon ni Sister Angela Flores uban siyang pamilya diha karon nga nagpatalinghog ning tungura og ingon usab dito dapit sa kaning Katarman 2 sa diha sa Cordoba nila ni Brother Manuelito Doroy o ginaot punta nga makatambong si Brad Doroy nining ato karong meeting nga pagaymoon diha sa balay sa chapter president diha sa Pilos Bilya. O man sa pag makigsunan diha sa Bugo no sa kanang San Remio sa atong chapter president diha ni Brother Junilo sila si Brother Junilo og si Brother Binto Inot diha sa San Remio Cebu mayong adlaw o mayong hapon kanyo Brad o ingon usab sa tanan nga makaigsunan dito sa Bohol sa atong mga membro diha nila gipanguluan ni chapter president Longlong Divino og sa iyang vice si Brother Gregorio Painagan og labaw sa tanan dito sa PBCM compound nga na lugar ang atong executive and Vice President sa pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas si kinabuhi si Madam Gaga Eugenio ug sa mga kaigsunan nato diha nga mga ministro sa mga dapit ug may hapon kanyong tanan karon nga nagasunod ining tungura lakip na atong Facebook subscriber ug ingon sa ang YouTube subscriber ug kumusta lang kanyong tanan o gani ayatag ko sa lain nga lagad magapangusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og mayong hapon na usab nga natong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio og sa miaging mga duha ka Domingo wala kita dinhi makauban sa DYL tungod kay dito man kita nagwali sa Cagayan de Oro sa RPN DXKO. Og aniya karon dinhi sa Cebu aron usab sa paghatag na usab og mga isyu kabahin sab sa ato ang pagtulunan. O ako na lang mga pagpangumusta no, sa tanan nga mga kaisunan, tanan gayud nga mga subscriber o yung masab ang tanan gayud nga nagsunod sa programa sa PBCM God Philippine Benevolent Christian Missionaries. Kumusta kayong tanan? Ilabin na usab diha sa atong Executive Vice President
kang Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang pamilya, Madam Gaga ug uban sa iyang mga kauban usab diha, no, sa kauban nato nga mga magwawali, no. Daghan man nga ato ang mga kauban nga mga magwawali, na si Bobot Panta, si Dennis Gonzales, si Brother Mangalos, si Reverend og usab si Rizaba, o si Tilibrico, Hernan Pipi, o Ronald Kanyaman, o si Mario Chabet. Kumusta na lang kaniyo, Brad? O bilinhon man gyud ang atong oras, Brad Samuel, no, tungod kay daghan man ta og tubagono, no. Pero sa dili pa nato buhian ang mga isyu sa pagtubag, kay ngato dinhi mao man ang pagtubag sa mga isyu, kalabot lugar sa atuang kauban kanhi. Kining kauban nato kanhi sa una, magwawali ni siya, ministro ni siya sa pagtulunan sa PBCM, o ambot o ngano unsay nakakaon man tingali pisi, kay negosyo ani pisi man, nakakaon tingali pisi, muna nga nabuang na siya sa iyang kaugalingon o nagsukwahi na sa iyang kaugalingon, di na maayo iyang sinultihan, mao nga kining tawhan na pulos pasiatab, pulos panaway. Walay lain atong ipaila, mao kini si Aquilino Valencia nga bag-ulan nagtagaw-taw, di pa lang gyud dugay. Kayang oras 1:15 dinhi sa mao istasyonan sa DYLA. Ug kami mosunod sa 2:00. Muna nga ato ning panubagan ning iyang mga isyu. Kayang iyang isyu pulos balik-balik. No, wa nay laing isyu, balik-balik. Sumo. Unya, matud man na niya nga kita daw mga yawa na kuno ta, iya man ang gipamulong, pero ato laning tagdon ang Biblia. Kay doon na po yung mga bersikulo nga yang gigamit, tanawon ta og kinsay yawa o kinsay giyawaan. Kay sa una, maayo man eh. Maayo pa man sa pamabuang, kay matud pa na niya good Brad Samuel, nga girecognize ko kung master, bisag wa ko ninyo girecognize, pero atubangan sa Dios, girecognize ko, kay giingnan ko ni master, nga kana si Aki, nga nagsayaw, ni Nay Irene, magwawali na ko na sa Cebu. Tinuod man na, nganlan ka ni master, nga magwawali sa Cebu. Matud pa nimo nga gi-recognize ka, gidawat ka ni master. Gidawat ka sa una, sawa pa ka mabuang. Pero karon kay nabuang naman ka pagsukwahi sa imong mga ngabil, mo na nga ayaw pag-ingon nga gi-recognize ka sa Ginoo. Maayo bagod na ang imong gibuhat sa anak sa Dios, sa anak ni master. Unsay gibuhat nimo sa anak ni master? Ang anak ni master imong gibinuangan, unsay imong pulong nga nabuang naka sa imong mga ngabil, dili ka buang-buang nga naghubo ka dias kadalanan, kun dili ka nagsukwahi sa imong mga ngabil. Proverbio 19:1, pagka magsukwahi ka sa imong ngabil, tawgong ka sa Biblia buang. Brad Aki Valencia, unsay gibuhat nimo sa anak sa Dios? Matud pa na nimo, kulukoy kang dako loy. Mayo bagod na. Ang imong wali loy, black and white. Limbungaros kang dako loy. Naan nimo ang yawa, misulod nimo. Unsa pay gingon nimo? Gilimbungan nimo loy ang mga tao pinagi sa paghubad sa Biblia. Limbungaros kang dako. Maayo bagod na ang imong gibuhat, Mr. Aki Valencia, nga ang anak sa Dios imong gipanamastamasan, imong gisaway. Unsa may tawag nimo sa Biblia? Kay ikaw sige kag panaway sa anak sa Dios. Doon na ba'y mabasa nato, Brad Samuel, sa Biblia nga musibo gyud aning Aki Valencia kay nagsigig panaway. Nanaway nato, nanaway nimo Brad Samuel, halos na lang mga magoli yang gisaway. Pero sa Biblia, Brad Samuel, dili ta maghusga niya. Biblia ang mutubag. Kay
Kay kining tawhan na pulos man pagpanaway, pulos pagtamay ngadto sa iyahang isig katao. Kini bang tawhan na sa iyang gibuhat nga pagtamay nato sumala sa Biblia, kini baw wala makasala? Basaha baragod Brad Samuel ang Proverbio kapitulo 14 bersikulo 21. Biblia niki, ha? Biblia niki. Be, kining imuhang pagtamay, ha? Namo nireberin og sa uban pa nga magwawali. Ang pangutana, ang Biblia ang mutubag. Nakasala ka? Wala. Sige, basaha Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon tini nga gipahayag sa Biblia, unya ato ning i-aplikar lugar sa side lugar sa kanang kang Ino Valencia o kung kini kaning dili bagyod siya mooy mahimo unyang kanang katumanan unya niini niya sa 14:21 sa Proverbio, kadtong magatamay siyang isig katao nagapakasala matud pa. Apan kadtong may kaluoy sa kabos, malaypayon siya busa kadto daw magtamay sa iyang isig katao. Makasala o nagapakasala daw siya. Apan kadto daw nga may kaluoy sa kabos, o malipayon siya. Pero kay si Aki God, nagtamay man, gitamay pag-ayo ang atong executive vice president. Busa mo ni inungdan nga nakakommit siya niini nga bahin nga matud pa nakasala siya kay gitamay man niya ang iyang isig katao. Karon wala sa atong nabasa sa Biblia. Biblia na ki ha, nagtuo ka, wa ka makasala. Nakasala ka, kay gibuhat mo pagtamay, kana dagingon nimo kwanggol ka. Loy, kulokoy ka loy. Unsa man na? Ha? Kanang gibuhat nimo namo. Wa ka nagtamay namo, nganganlan ko nimo nga kana rabang imuhang BTSR ning baog na rabana mao na nay mo sagakay sa mong itlog. Tanawon tagkin sa dako itlog na to. Ha, naraba ko nadunggan nga imo itlog ning anam mo kadako. Burya-buyag ning ako Pertig yung gamaya. Ha? Kano saam na gisulti ni Master nako dugay na 33 na katuig. Bata pa ang akong anak ni anak. Kaluoy ni Master. Sultihan talang ka kay nga ang pag-ingon ni Master nga padak-o nako imong itlog wa na mahitabo kay kana gihimo lang nas Ginoo kay nadtong mga panahon na nahibalo naman ka nga ako sa akong kaugalingon doon nagyukoy anak sa gawas, pero kana ako nang gibasulan dili ako'y nagbuot ni anak kay ang babae maoy ni sulod sa akong kwarto lalaki ko buya-buya kay wa ni dako akong itlog. Naya ko nadunggan nga itlog kuno nimo ning anam o kadako basig diha na nimo ang imong itlog mao imo dako hinoon kay kanang imo ang gihimo nga pagtamay sa atong riberin basig masilutan ka na kay nakasalago ka. Unsa pay mabasa nato sa Biblia sa imuhang pagtamay? Basahon ko ang Proverbio kapitulo 11 bersikulo 12 unsay giingon dinhi. Akong pagbasahon ang Proverbio kapitulo 11 bersikulo 12 nag-ingon dinhi. Kadtong nagatamay sa iyang isig katao, walay kaalam. Apan ang tao nga may salabutan nagahilom. Unsa di ay? Kadtong daw nagtamay sa iyang isig katao, way kaalam mo kake. Wa kay kaalam. Upaw kas katarungan, upaw pagyug ka sa personal. Kay sumala sa Proverbio, tubaga ang buang, sumala sa binuang. Naman na, mabasa man na. Sa Proverbio 26, versikulo 4 o 5. Tubaga ang buang, sumala sa yang binuang, aron siya magmaalamon. Ingon na ke, igo lamin nanubag sa imuhang pagtamay diri namo. Unsa bay giingon sa Biblia? Sumala sa gipakita. Sumala sa Juan City, Brad Samuel, basaha. Bersikulo 24. Angay ba nga kita maghukom sa atong isig katao nga dili na kita luwason ni Master tungod kay may sakit ta sa iro? Hilas ba yan mo manulti, no?
Ato ra may guning tagdon tanawon tag ginsay gisumbag sa Ginoo. Sige, basa Brad Samuel. Niya Brad Cesar, basahon taning nakapayag lugar sa Biblia matud pa ni Kristo, lugar sa basahon ni Apostol Juan, gingon, ayaw na kamo pagpanghukom, pinasikad sa panagway. Hinunua, magpanghukom kamo sa matarong nga hukom. Busa ang ipayag lugar sa Biblia, Brad Cesar, gitugon ka na, matud pa ni Kristo, ayaw kamo pagpanghukom daw, pinasikad sa panagway, pinakisikad daw sa inyong makita, sa inyong isig katao, sa lugar sa kanang sampol gihisgutan ni Brad Aquilino Valencia ganina sa kahimtang bawog kuno nga kung tiil. Sa imo nga nagbawog ang tiil, unya napay imong dagway daw liter B. Kanang mga bahina diha Brad Valencia, dili na nang intaw na to angay paghisgutan. Oy, magsitag balik-balik ana nga kung doon na may mga sistema nga nitabo lugar ni ana nga gipanghimo, di lagi na to na angay ibus out. Pero ni ata Brad Samuel kay mo man itugon sa Biblia unya imong hukman nga nakasala na gyud na sila, nakasala lagi, pero di man ikaw mo imong hukom ni ana si masterman. Ang Diyos man napay imong gingon nga gigamit nimo ganiyang 1:18 unya sam kay sa panahon man na sa Israel. Sa to pa kay mao man gisulti sa Dios, huna-una ang abilidad na kay sa Dios nga mupasaylo siya sa mga tao nga nakasala. Unya ngano mang si Master Dios man lugar na wala di ay ang pagka-Dios ni Master ngano nga di niya mapasaylo. Ang nahimo lugar sa tao kun kana pangayuan nagpasaylo sa tao, iya ginang hinuktukan, iya ginang kanang mahayan ang iyang gihimo pananglitan. Niya lugar imo na di ang laglago na. Imo ra po ng istorya lugar ang Dios no ni anang panahon na imo naman ang gidiferensya kaysa una mo pasaylo siya sa mga tao, pag-abot lugar sa kang master dili na lugar siya mo pasaylo. Na may mabasa pero lain man ang sistema diha kay na may mga tao nga naghimo siya nagpasaylo pero ni balik-balik siya himo gyapon sa daotan niyang gihimo mo na diay murag may puntos ka pero ingana pananglitan ako nakasala ko unya mangayo kog pasaylo nga tamas ginawa ngadto kanang ngadtong master unya dili day ko pasayloon mo na dia kay nga ayo lagi paghukom, ayaw hukmi ang tao niya nga di na maluwas karon niya ang iyang statement Brad Samuel gisumbag ni siya sa Ginoo. Abot nga nung gisumbag ni siya atong pasultihon Brad Samuel kay may maning iyang may musulti ba nga nung gisumbag siya sa Ginoo. Pwede atong paminawan ning statement ni Aki nga nung gisumbag ni siya sa Ginoo, sumbagon magugkagwa kay sala. Di atong paminawan. Mag-abot na ako sa pagtulunan sa PBCM, say ko kini diin may balaod si Master nga padili sa mga butang nga diin gamiton sa tao. Unang-una mo na nagbalaod si Master nga dili pagkaon sa bisan unsang prutas. Ni atong 1977 ko pa membro gidili ang pagkaon sa nagkalalaing prutas. Gayon parte naman sa pagkaon sa mga sudanon. Ang gidili ni Master baka, kanding, manok, baboy. O napay ang ingon ka ng unggoy, uban pa nga dili, mutong balaod nga dili, ipakaon. Unya, nagbalaod sa si Master. Ulitaw, magmisyon, dili magdala og babae. Babae nga dalaga, dili magkauban og lalaki. Muna ang iyahang balaod ka nato. Kanang tanan, alang sa kasayuran na akong mga higala karon wala na ako nakuhata. Wala gyud ko magkaon ni anak kay paghuman ato mga tuiga gipakaon na sa ni Master ang nagkalaing prutas. Kay natong panahon na ang kanang pinya dili pakaon, ang kapayas dili pakaon. Ug uban pa nga kuan prutas. Pero ingabot gyud nga indaga ng panahon gipakaon na ni Master. O ang pagpagawan, pagbalik ni Master, sa karne, kanang manok o kanding o kanang baka. Pero kanang baboy, wala gyud niya ipabalik. Pero na ito'y tuig, pero di na lang mataas naman na ni. Na ito'y tuig nga iyang gikuan, ipagaon. Pero nanang tukura, bisan nagpabalik siya pagpagaon na itong kanding baboy, wala gyud ko makakaon ni anak.
tuganan ta mo. Basta limpyo akong konsensya na ng dapita. Ilabi na niyan nang giingon sa Biblia nga sa Roma 13:9. Ang kasuguan ayaw panapaw. Ayaw pagpangawat, ayaw pagpatay. Kanang tanan wala na nako. Busa dito ni nagsugod ang ugat sa mga argumento namo. Kagiingnan man ko ni Rone, kagibasa man ni Proverbio 10, atong basahon. Kapitulo 18 ang bersikulo 6 ug 7. Ang mga abil sa buwang magadala kaniya ngadto sa pagkabingkil ug ang iyang baba magapanawag sa mga labor. Matod pa ni Rone, bantog kay nasuntok ng baba niya kay nagdalag bingkil. Taka mo lang ka. Ako nag-ingon ko, mangumpisal ko. Kinanglan sad ka mo, mangumpisal mo muna ang gas, ang istorya. Mamura na bitaw, nagdala na bitaw, pero dili personal. Kay naano nakasulat sa Biblia mga igala, sige unya lang. Engko katong panahon na, nganong nasuntukan na akong baba ditong master. Tungod kay ang tao na agyuning kinaiya, mababay man kag lalaki, na agyuning mga uno na karon ka nag-ebanghelyo man si master. Nakita man ako itong ngalang Arlen na naka-appreciate ko sa iyang pagkababay. Naunsa man sad nga mitindog man nga to ni kupad nako niya ang kauban nako sa paglingkod sa lingkuranan si Loloy o si Gaga. Unya diri ni tapad ka nako. Ingnan pa ganito sa Arlen. Tindog na Arlen kay makita ka nga master. Basi kasaban ka. Karon kay nakita man siya ni master. Sugod si master sa palasyo o gilamba ang dutahan o nang gawas mi o diya mi sa loyo sa informasyon. Yan nagsulti man si Loloy. Giablihan ang jealousy. Sa tao. Wa ko matingog ang gawas. Ako igatubang ni master. Pero ang nagsulti ako si Loloy. Niya man kong igatubang sa tao. Akong ginginan sa master. Ay, si Loloy lang. Mutong nasuntukan ko. Karon. Kinsay gisumbag, gisuntok ang baba si Ake. Nganong gisumbag si Ake ni Master tungod kay naibog siya ni Arlen. Unya karon sa Biblia ba Brad Samuel, kung ikaw naibog ka bisag wa pa ka makighilawas, unsa bay tubag sa Biblia? Nakapanapaw ba ka? Kay matud pa ni Ake wa kuno ni siya makapanapaw. Pero basahon ta lang ang Biblia Ake. Kung wa pa ka kapanapaw, kay ikaw ning appreciate ka na ibog ka susa ka babae, unya kay nibawan man ang imong hunahuna sa Dios, mo naggisumbag ang imong baba. Pero naapagyudugang ani, basahan agad Brad Samuel ang Mateo 5 versikulo 27 ug 28. Kung ikaw naibog ka sa usa ka babae, nakapanapaw ka ba? Di na mistil nga imo pa ng pakighilawasan. Kay sa Biblia, mutanaw lang ka sa usa ka babae, nakapanapaw na ka. Naabay, mabasa nato sa Biblia, kay matud pa ni Aki, wa yung kuno siya magbuhat anang pagpanapaw. Basaha ragod Brad Samuel? Aniyang bahina Brad Cesar, kaning istorya, nakakumbit gyapon si Aquilino Valencia sa pagpanapaw. Og kasalanan sa pagpanapaw, bisag wala pa siya makihilawas. Kung mo kay basta maibog ka sa babae na, gani, doon ay kaibog. Matud pa ni appreciate siya, ang appreciate, doon naman ay kaibog, nakapanapaw gyapon siya. Niya, Sa Mateo 5:27-28 sa gingon mo nga sitas, matud pa sa mabasa na sa Biblia, nakadungog kamo sa gingon ayaw panapaw, apan sultihan ko kamo, nga bisan ni adtong magatan-aw babay uban sa pagkaibog kaniya nakapanapaw na siya diha o na diha matud pa nakapanapaw na kaniya diha sa sulod sa iyang kaugalingong kasing-kasing mo na ang matupa sa 28 ra busa kung si Aquilino Valencia, moingon siya nga malinis siya, wala siya limpyo kuno yung konsensya. Nakahimo lugar sa pagpangilawas, dili lang kana mo'y basihan.
nga isip kanang Nakapanapaw ka. makapanapaw ka. Hasta gani maibog ka sa pagtan-aw lang sa usa ka babae unya maibog ka. Ma-charge ka niya na og pagpanapaw sumala sa tong nabasa sa Biblia. Oh. Unya, wa ka makapanapaw ke? Ha? Mo bitaw gisumbag ka. Karon, diya pa. Unsa pay gibuhat nimo? Ha? Ikaw ba medyo marukoy lang ang dako kay abi ay nakalusot jud ko ani. Ke unsa may imong gibuhat kay mo man lagi giingon lagi sa Biblia tubaga ang buang sumala sa ihang binuang. Ikaw may naguna namo ani busa tubagan panubagan ka namo. Kay matud pan mo limpyo ang imuhang konsensya. Ke kinsa man tong babae ke nga imong gikuha dito sa Baraopol? Ha? Kinsa tong bayana ang imong gikuha dito sa Baraopol? Ha? Kay ang gusto nimo duhay imong asawa. Dunay asawa sa espiritual, dunay asawa sa material. Di ba mao na naas mo na huna? Gikuha nimo ang babae dito sa Baraopol. Tungod kay nagyaw-yaw ang imong asawa nga si Bingbing. Ha? Kay nagdaladala kag babae. Ha? Kay imo untang pangasawon, kay ang hunahuna nimo naa kay duha ka asawa, asawa sa material, asawa sa espiritual. Kumo kay si Bingbing, perti mang sukuas babae, nagyaw-yaw kay nganong gi-special nimo pagkuha ang babae dito sa Baraopol sa Cagayan de Oro. Unsa may naitabo sa babae? Nanaog in taon ang babae kay gikasab-an sa imong asawa kay kinsa man kuno kang bayhana nga espesyal nga gikuha sa kumbana. Wa ka makapanapaw ke? Be. Karon, ngano man nga imong dughan imong gisumbag-sumbag nang lugmaw imong luha kay ngano man ning lakaw ang babae kay gikasab-an sa imong asawa. Nya limpyo ka sa imuhang konsensya ke matud pa nimo nga wa ka kagunit og pante tilda to di marenke. Kisa man maniwala nimo nga sukad sa imong pagkatao wa ka kakupot og pante? Ha? Istoryahe ke ang mga taong buang-buang mutuo si mo istorya nga bakakon kang dako. Ha? Mo man aroy problema. May kay ka manghilabot na mo. Kami response lang ni sa imong gibuhat diri namo. Ha? Mao na diha nga ikaw sa imong kaugalingon moingon kag malinis ka. Ha? Kinsa may naglugmaw ang luha kay gibiyaan kas babae nga imong gikuha dito sa Baraopol. Mo man aroy problema nimo god may lang ka mamantay sa imong sikataw. Unya wa ka magbantay sa imong kaugalingon. Mabitang gisumbag kas Ginoo tungod kay sa imuhang kaugalingon nga matud pa ni master nga kana ang balay nakihiwi unya matud pa nimo nga kanang balay nagsimbolo na og tao. Beatong patalihugan gali ni. Ha? Nga naay mga testigos ani nga ang balay ni Aki. Oh. Karon ato ning patingugon ning imong kuan kini mga testigos ba? Kay ikaw manggod nagmalinis ka sa imong kaugalingon. Ha? Unsay gisulti sa mga chapter president nga mismo ako nakadungog ni ana sa gisulti ni master. Paminawan ta ke limpyo ka ke be ato ragod ning patingugon ni mga chapter president. Ato patingugon okay. Nya ato sa ning isit ni. Patilinghogi ke Kanyaman usa ka evangelist sa pagtulong ang PBCN. Ako lang i-confirm ang pamahayag nga Kilino Valencia nga usa daw ka upapil sa Yawa ang kapito nga iyang dimensyon si Arnold. Ako si Ronald Kanyaman usa ka evangelist sa pagtulong ang PBCN. Ako lang i-confirm ang pamahayag nga Kilino Valencia nga usa daw ka upapil sa Yawa ang kapito nga iyang dimensyon si Arnold Kanyaman. Ako lang i-confirm kaya sa akong mga igsoon nga Kanyaman wala
pangalan ng Arnold. Kaya nga akong igsoon, Richard Kanyaman, Romel Kanyaman, o Greco Kanyaman, o Grulan Kanyaman. Kunya, wala may lain na Kanyaman na nagwali o evangelist sa PBCM. Kundi ako man lang. Muna akong i-confirm ang giingon ni Aki nga Arnold, dili na Arnold kay nasayop ka. Ronald Kanyaman, mo nang ayuhon ni mo pagpamati kung mubirada ka. Mo na nga sa ang ako lang po ikadugang nga pag-istorya bahin sa mga statement sa mga kaigsunan kabahin sa himip nga balay ni Aki. Daghan magod ang pamagi ni Master termino ni Master sa iyang pag-ibanghelyo niya ni anak. Kay naisulti ni Master nga sa iyang pagsulti nga iwi ang iyang balay ipatarong. Kunya napoy sulti ni Master nga ang iyang balay kanang nagbabag. Mao na nga isulti ni Master nga sa iyang pag-ibanghelyo nga okay, tarungan na ang imong balay. Kaya kailang imong balay iwi. Ngano nga sa pag-una-una sa mga nakapamati yan ang pag-ibanghelyo ni Master. Ngano isulti man ni Master nga iwi ang balay nga ang iyang balay na humana man na. Ngano nga determinuhan mo isulti man ni Master nga kanang bisag pag sinako ang iyang kwarta dili mahuman ang iyang balay nga kanang iyang balay nagtindog naman. Mao na nga kana nagpasabot tayo na nga may tungod sa iyang lawas. Saman ke? Gipropesya na daan sa Ginoo ke nga moabot ang panahon ke nga maghiwi jud ka. Muhiwi jud ka, mo mabitaw nga wa na ka sa pagtulunan, imo nang gidaot ang Executive Vice President. Ngano man tungod kay ang imong kaugalingon gipropesya na daan ni Master nga moabot gud ang panahon nga si Aki hiwi gud na siya. Mo na yang gibuhat dinhi, paminawa ra gud ninyo nang iyang gibuhat dire. Di ba na paghiwi ng iyang gibuhat nga sige sa pamantay sa mga gipanghimo sa iyang isikatao. Mayo tingali atong basahon, Brad Samuel. Kini proverbio. Kay kini proverbio bisag ipasidanaan gyud ni sa Biblia, muhiwi gyud ni siya. Ampot og ngano gyud ni siya kay daan nagong gipropesya Gus Ginoo nga muhiwi gyud ning tawhanan ni. Muhiwi ba? Beon sabay mabasa nato, Brad Samuel, sa Proverbio 25:9. Unsa bay gipahayag sa Biblia nga iya ra ba ning gisupak? Kay dili ko kuno pwedeng dili ibutyag na ato ning klarohon ke ug nakasabot ba ka kay matud pa nimo pangitae ko ebidensya nga ang akong sulti black and white. Dili black and white imong sulti kay black and black, itom sa tanang itom pas anuhos ng imong sinultihan kay way katinuoran. Pulos pagtamay pamantay sa iyang isig katao, unsay gibuhat sa isang isig katao. Ang Biblia may atong pasultihon ke unsa bay mabasa nato sa Proverbio 25:9 ngadto sa 10, Brad Samuel. Ato ning panubagan ni Aquilino Valencia kay ang iya konsulti matud pa na niya, i-prove ninyo loy, i-prove ninyo Cesar, i-prove ninyo Samuel nga ang akong sulti black and white. Boyno niya amo gyud ning i-prove nimo, di lang kay kana ni apa gyud mosunod ana. Basa ra gud, Brad Samuel, ang proverbio ug giunsa niya ni paglubag pagsabot kay hiwi gud ni tawhana matud pas Ginoo. Muhiwi gud ning tawhana ni. Dili gud ni nato malalis nga muhiwi gud ni tawhana. Sige. Anya Barsisar ato ning basahon ang proverbio kay matud pagong Aki hilig mangguni siya og mga kanang istorya ba nga buhat pagdaot sa dungog sa iyang mga kaigsunan o sikatao bisan tuod kun ang Biblia na nanambag na mismo nga matud pa kun dunay mga kanang nakahimo ni ana panlitag mga salaod na unya kanang kinahanglan inyo ng istoryahon, kinahanglan husayon na ninyo sa maing paghusay. Sige, pero kanilahi man ni siya aya ka mo kay niyaw sa 25:9
9 ingon dinhi. Patalinghugi o pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katao lamang ug ayaw pag-ibutyag ang tinago sa ubang tao. Mo nay pasidaan lugar sa Biblia nga kun dunay mga diferensya ang tali lugar sa imong mga kaigsunan pananglitan nuwa mo magkauyon uni ayaw og kanang ibutyag katong labi na katong mga sekreto ba ang buti pasabot. Pwede kang makiglantugi ka, makiglalis ka sa katungod nimo kay imo man ang katungod. Pero lamang ang tugon sa Biblia dili gyud na ipabutyag ang mga tinago kay nganuman tud kay ibutyag na nimo kay maimbis ang mga tao wa mahibalo sa atong pagpangalagad ngadto sa Dios unya naadi ay kanang ilang nahimo uni imo nang talu-taluan imo pagyon nang dugang-dugangan og istorya misamot na kadbati ang sistema lugar sa image lugar sa pagtulunan dili ra ba kung ang tao mauwaw ang tao na dili ra ba na ato lang kaawawon kay lakip unya usab si master ana naulawan pug apel nganuman si master man ang atong leader giila nga Dios unya nganong magsige man kag kubi sa mga tao nga nahimo lugar nga nakalapas ni ana pasagi ang Dios na moy siya na moy muhimo ni ana musga ni ana dili kay ikaw pusa ang imong katungod lang diha kun di ka makauyon alalisa lantigya pero lamang ang tugon sa Biblia dili ibutyag ang tinago sumala sa pasidaan lugar sa Biblia pero ikaw imong susihon okay ang utso man kay naagyod kunoy mabasa nga kanang ikinalang ibutyag kuno sige miguna dugay na kayo pila na ni kasimana ang argyo na to ani pero nagsigimig tagad-tagad ug asa imong mabasa nga naagyod nga gisugos Biblia nga kinahanglan ibutyag pero imong gigamit o ang iyang gigamit nimo bersikulo 8 sa Bibliang Katoliko nagwat-wat may pruwagi mabasa ditong ibutyag ang tinago basahon ko ha kay imong gibasa kanang King James Version 1950 edition kaning gitawag og Bibliang Katoliko mao man imong gibasa sa bersikulo 8 ang atong pagabasahon atong basahon kung sakto ba tinuod ba nang giingon nimo nga ipabutyag yon kay pwede nga imo kang ilang tugi pero ingon man nga dili pabutyag ang tinago pero matud pa nimo dili pwede kay dili lang may tabo nga dili ibutyag kun parehas mog prinsipyo way butyagay anang may tabo pero kung dili mo pareha kinanglang ibutyag yun kay sugo man kuno sa Biblia. O sige, basa nimo ang bersikulo 8 sa 25 sa panultihon gingon dinhi atong pagbasahon kung naabri mo basang ibutyag gingon ayaw pagdali-dali pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita unsa man unyay buhaton mo matud pa kung may lain nga saksi nga makapamatuod nga nasayop ka unya dinhi putuake naay giingon nga ibutyag nagsigi kang ingon nga ibutyag kay ang Biblia nagsugong ibutyag wala gyoy mabasang ibutyag usa may tugon dire kun imong ilaw sa 9 gingon kung ikaw ug ang imong isig katawo dili magkauyon sa inyong huna-huna husaya ninyo kini tali kaninyong duha ug ayaw ibutyag ang bisan unsang tinaguan wala gyapon kay dili asa man mabasa kay nga ibutyag asa man mo gikuha ng Biblia nga ibutyag yon be ha wa man gyud sige mig tagad nga basig imong basahon ba basig napay sikreto di ang Biblia imong nagamit Samuel ang imong gibasa ang Biblia Biblia nga King James, Biblia ang Katoliko. Basahon ko Brad Samuel kining mga nakalaing mga bersyon sa Biblia. Basahon ko ang Proverbio 25:9 nga ang Biblia nga akong basahon ang pulong sa Dios. Unsay gisulti diri kay paminaw ha. Kung may panagbangi kamo sa imong silingan ang gibanggit aniha, husaya kini nga kamura. Og ayaw ipanugilon ang inyong sikreto kung panalitan kay naatay silingan nga nagbangi panalitan ako na akong silingan nagbangi mi sa akong silingan matud pas Biblia husaya kini nga kamura kami rin maghusay-husay kay sa among gikabangian unsa pay gidugang unsa gisulti dinhi ibutyag ba oy in town
ang imong utok manggod lahi bagud ng imong utok. Kay ngano man gisudlan magug kag di mao kay magyama-yama matud pa nimo basta magyama-yama gani sa pagsulti gisudlan nagdaotang espiritu imo ra man nababa. Pero dia kun ang akong silingan ako mismo ha kun dunay among panagbangi sa akong silingan maghusay mi nga kami kamera unya unsa may gidugang sa Biblia ke og ayaw ipanugilon ang inyong mga sikreto. Asa man diri kay nga ibutyag yun nga kanang imong silingan burikat man na kuan man na kawatan man na tulisan kawatan man nagmanok wa man ing anak nga ibutyag na ikaw ra may nagbutbuhat ana. Unsa pa basahon ko ang Biblia nga bugna ke tanang translation akong isulti nimo unsa dinhi Proverbio 25:9 pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katao lamang o maglantugi pananglitan ako nakoy akong gikalantugi about sa Biblia lantugi lang ta pinasikat sa Biblia unsa pa itogon ayaw pag-ibutyag ang tinago sa ubang tao. Wa man ing nakinga ibutyag ang tinago sa imong tao nga kanasikuan tulisan kanasikuan daghag babay kanasikuan daghag anak sa gawas wa man diri ke ikaw ra man magbutbuot og sulti anake ibutyag jud na asa man diri ibutyag ngigingnan mo kas Biblia ayaw pag ibutyag ang tinago sa ubang tao unsa man ang imong utok oy ha basta sudlang galitag dotang espiritu muyabag jud ta muhiwi jud ta. Unsa pa diri ke Proverbio 25 Bibliang Katoliko nga imong paborito unsa gingon kun ikaw ug ang imong isig katao dili magkauyon sa inyong hunahuna husayan ninyo kini tali kaninyong duha pananglitan ke wa ta magkauyon sa atong prinsipyo husayon na to kita-kita ra maghusay-husay ta sa atong kaugalingon kayo man ta magkauyon unsay tugon og ayaw ibutyag ang bisan unsang tinaguan wa maning naki nga uy kana si kuan kawatan tulisan daghag anak daghag babay ana daghag asawa na wa man diri ke ngano man kake di ka kasabot nangaupaw naman ang imong ulo unta dapat unta kuan naka bright unta ka kay naupaw na nimo ulos magunahuna. Ha? Nga na ba ko nimo giwi na ko te latsura tiguan dago ko kani mga tigulang kay sultihan talang ka makatawa ta ni Brad Samuel no muhiwi na gyud ning among tiil kay senior na bayata pero batanon pa ta street yun ni kong tiil wapod ni ako ang tiil nganing bakang nga mo sahod sa itlog na kong nindako kay nara by report kang imo yung itlog ning anam-anam mo kadako ha karon unsa pa ke ang pulong sa Dios. Ha? Unsa pa gingon dinhi? Kung may panagbangi kamo sa imong silingan, usaya kini nga kamo kamura. Kita panalitan silingan. Ako naman ang gibasa. Husayo na to na. Unsa may gingon? Ayaw ipanugilo ng inyong mga sekreto. Pero lahi ni aki manugilon kung naaman mi reply ke sa imong gibuhat kana reply lang na namo nimo kay ikay naguna nga nganlan paminimog mga yawa ha kani good siya Brad Cesar ang puros lang iyang gitan-aw gilantaw ba katulang mga negatibo nga mga pangitabo ba nga more iyang gibantayan nga matud pa iyang iya dayong gikomentaryohan nga dili lagi na maayo di lagi may lagi na pagkomentaryo og insaktong komentaryo na unsa ba nga lain manon kay pamation kay dili biya na ingon nga kanang nindot ng pamation nga imo nang dadon sa kanginan sayo nang kanang imbis ang mga tao wala masayod nga mao danay mga gihimo lugar sa mga kaigsuuna niya iya naman huno pero niya pa gyud Brad Samuel dugangan pa gyud nato unsay gingon sa 8 ayaw pagdali-dali pag-adto sukmanan tungod sa butang nga imong nakita alita saksi kake ha unsa man unyay imong baton kun may laing saksi ikaw kay saksi na ka pero naay laing saksi na pod ha matud pa dinhi
ayaw pagdali-dali pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita. Unsa man unyay imong baton kun laing saksi nga makapamutuod nga nasayop ka. Busa dili pwede. Bisan pag naisaksi. Bisan pag naisaksi kay basin unya na moadto ka sukmanan unya di dili day tumautong imong gihimo. Busa makakumit ka og cybercrime ke gibawalan tas Biblia nga di ta magpataka og daot sa atong isig katao nga atong pakulawan ng atong isig katao bisan pag tinuod na ke dili pwede nga imong ibutyag dinis kanginan kay makakumit kag cybercrime og libel case. Mo na Wa ka kasabot anake. Bisan pa nga ang tinuod na kanang bayhan na burikat na unsa pa na siya kana kawatan tulisan unsa pa na siya buboy pa na unsa pa na siya diha. Ayaw inaaki. Kay ngano kun imong dauton ang dungog sa imong sikataw ke makakumit ka og kaso. Pangutana si mga abogado ke. Basig wa kay abogado, pangutana si mga abogado. Di ba bawal gyud na nga magdaot ka sa dungog sa imong sikataw nga imong daoton ug ilabi na nga imong dadon dinhi sa radio station sa Kanginan. Wa kasabot ana usab na yung utok nimo di ka kasabot. Gibawalan tas Dios ana nga ayaw pag-ibutyag na. Ang tinaguan sa imong sikataw kay makakumit ka og kaso cybercrime. Libel case. Mao na ang gipasidaan sa Biblia ke basig wa ka kasabot nahabol na ng imong utok. Ako ke dili man ta ko ingon ani pero ikaw magtudlo nako ba? Sige ra balik-balik nga akong itlog mudako. Ke 33 na katuig gisultis Ginoo nako nake. Pero kaluoy ni master, wa men taon ni mudako nako itlog. Gamay man in taon gihapon. Base nagaimong itlog may mudako hinoon. Mubumirang ba nimo ba? Kay labi-labi imong pagpanamastamas ni Reverend. Ikaw ba? Napagyo yang kabuang nya unsa man na? Wa ka maglama-lama na. Wa ka magyama-yama na. Di ba nagingon ka nga ang tao basta sudlag daw tang espiritu magyama-yama og sulti. Kinsa man nagyama-yama di ba ikaw? Kay imong gipangbutyag ang mga tinaguan sa imong sikatao. Libel case, cybercrime ang imong gibuhat. Sige, padayon na. Daghan na magkakwarta. Padayon, ibutyag yun na yun. Ibutyag yun ang tanan. Ha? Tanawon ta. Daghan magkakwarta. Ha? Niapay kabuang niya, Brad Samuel. Nabay ang record ni mo na itong halayong silangan, Brad Samuel. Nabay record ni mo, anak. Katuyang gisgutan ni atong Pero miaging tistingan ta dire sa ko, Brad Samuel. Brad Cesar. Nga nagisgot pang guni siya. Kare. Sa ato sa ni ano ni Brad kuan. Ato ning sige. Kinsa man kuno pa na. Puno ng mga kaliwatan nga tagahalayong silangan nga natawag nga di kasaran di puno na saan lugar pinagi sa ulong dugo. Ha? Kay Nuibi, Roma Nuibi, 6:8, kung dili saad puno ka na sa Dios, pinaagi sa dili puno pinagi sa ulong dugo, pinagi sa saad. Musak ka ng mga kaliwatan na naasa ilong silangan, matudpan niya, wow ka na ang isunlan sa espiritu nga dautan. Allah, iingon man niya ni anak na unsa naman taon si kanang igsoon na to ni Brad Valencia. Kaya ato di mo ni pagpakaulaw ato lang ng recall niya ang tuanda ang iyang ipahayag nga yung kanang sungala lugar Silvia kay aron mo iya pong mabantayan ba ang iyang mga sulti unya kay lain dia kayo ni pamatiyon tiyaw mo na nga lutaw ron na kanang nasa ng silangan ng mga katawan mo nang katumanan sa mga katawan nga matagpagingon mo ang mga katawan na silingan mo na'y nagdala lugar sa kaluwasan nga ang ilang ginalang doktrina dalita na si Espiritu Santo para sa kaluwasan ingon magkahana uya karon pagando o kini sila mo na ang bitag na matuwanistan na kanasuglan sa mga daotang espiritu agoy na unusa naman ang taon pagdalas istorya ni Brad Valencia ako ning ipabate kung
gikan ni mga kaigsunan sa gikuha niya nga sitas sa Mateo 12:46 hantod sa 45 ato ipadayon. Kanawa mas tumoy humatia ang imong resulta sa imong pagkuan kay pagsupak-supak ni Reverend kay ingon ra ba nimo sa Reverend nga black and white sa atong nirong nga ano kinsa roy nagsulti gusto tinuodan kay aron malinawagan o masauran sa mga tao nga nagsunod. Meaning ko na. Kaliwatan ng pasukan. Ay kaliwatan ko nung muabot na mo ka na ang mahitabo. Nahaiman kini mga kaliwatan nga mahitabo pa ng maong pamahayag sa nakasulat sa Biblia. Unang giingon sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 37, pamatay ka ni mga igala. Perawas, konklusyon, pamatiya sa inyong mga audio. Huwag sa inyong mga anak. Alike, wag yun na po may kapit-kapit nga kaya. Sa inyong mga anak, katong mga anak, matong ako sa wali sa mga apostoles, mga injil. Huwag sa matangkusa nga pagkatawag sa ginungatong Diyos. Asa? Sa matangkusa nga pagkatawagon, nga atua sa alayo sa matangkusa nga pagkatawagon sa ginungatong Diyos. Asa mo yung pagkalayo? Nga na ang mga katawan, tawagonon pa. Na wala pa na mahitabo sa atong panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Sa Isaiah 55. Namatong pa. Tungod Kapitulo 43, versikulo 4 hangtod sa 6. Tungod kay ikaw alien sa akong pagtanaw ug dungganan ug igugma ba ikaw, tungod dinhi maghatag ako sa mga tao puli kayo ug ang katawhan dili sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok kay ako ani uban kanimo dadton ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan. Kung di ko mo ikaw sa kasagpan, tumagingon sa amihanan biyayo sa pagkatanaw pagpunggi. Kadaan ako mga anak abay gikan sa layo ug ang ato mga anak babay gikan sa kinatumyan sila. Naay kinatumyan sa yuta sa silangan. Mga kaliwatan di nato katawan ni Israel. Unya anak sila. Asa nga dapit nga mga katawan nga mahitabo nga moabot ka ng mga kaliwatan. Dili na kaliwatan ug dugo ug kunod. Dili sumala sa Roma. Mga nating paminawan basahon ko. Kini Roma Kapitulo 9 ug ang versikulo 6 hangtod sa 8. Apan dili hinuon nga daw napakyas ang pulong sa Dios. Kay dili ang tanan misanay gikan kang Israel na sakop sa Israel. Dili ang tanan iya anak ni Abraham bisan tuod mga kaliwat sila niya. Apan ang pinagi kang Isaac maoy paghinganlan nga imong mga kaliwat sa ato pa. Ang mga anak sa Dios dili mo kadtong mga anak pinaagi sa pagkatao kundi sa pag-iisipon nga iyang kaliwat mo kadtong mga anak wala sa saad. Matawag kang anak sumala sa saad. May saad ang katawan o kagaliin na sa silangan o sa jalanan na layo wala jalan. O kung sa kanang silangan nga layo mga higala o mga kaigsunan niya asa na nga lugar o location sa dapit. 24 versikulo 15 o 16. Kung sa imayan ninyo siyo ba sa silangan, bisan pa ang ngalan niyo ba ang Diyos sa Israel dito sa mga pulos dagat gikan sa kinatumyan niya dapit sa yuta nagkadugog kami og bangawi nga may alang sa mantarong nasa silangan sa mga pulos dagat nga mga kaliwatan nasa kinatumyan sa yuta ug asa man ang kinatumyan sa yuta mao ka ng silangan nga ang kaliwatan sa saad gitawag na sila mga anak sa Diyos sumala sa Mananato nga kana sila gitawag na sila mga anak sa Dios. Ha? Para Sinto 14. Illegal design Manila to having the leading commercial center in the Philippines. It was the center tree to the Far East. Ang Pilipinas, palaran, gamunin mga katawan din sa alayong sila na wala nag-iiskutan sa Biblia, mga anak sa Diyos. Nung kinikaroon ang Pilipinas, niya ang gihisgutan sa tagna. Alayong sila na niya din yung mga resulta na adunhi sa Pilipinas ang katumanan sa tagna sa mga katawhan nga kanang mga katawan nga mga anak sa Dios kung nasa minuto batuman na sa halawang silangan na din sa Pilipinas ato madayon kung sa lugar na ang reaction o resulta niya kanang gingon mga anak sa Dios na nasa halawang silangan din sa nasod sa Pilipinas ang katawan na ipadayon man kumatiyaw ngayon katawan
Puso wala lain nga nagpamatuon kami dinhi. Dili atong panahon karon. Ang mudala na sa kaimpitan, nga mudala sa kaluwasan sa tao. Mao na ang dapit sa Espiritu Santo kalili. Oo. Sa iyo nito ang pag-istorya, ang dala na sa kaimpitan, tungod sa kaluwasan, mauna ang balita sa Espiritu Santo. O, padayon pa lang. Kung sa doon ng mga kanang mga may tabo niya ng mayong kaliwatan nga matugtamo mo, mga anak na sa Diyos na sa halayong salangan din sa Pilipinas. Kung sa lugar ang may tabo niya ni anak ato rin pangatuan si Brother Aquilino Belisya. Pero kay nakasulat na sa tabla sa Biblia nga ang magdala niya na sa kaluwasan ini atong panahon karon mauna ang Diyos Espiritu Santo. Kontra. Mao ni mga kaliwatan nga nagtag niya sa Biblia nga masudlan niya sa gisubutan ni Master. Nga masudlan sa Espiritu nga dautan. Tiago ka na. May mga kaliwatan kaning gingon nga anak kaliwatan nga anak sa Diyos. Wala minutaw sa halang sa Pilipinas. Kauli ang kaliwatan. Bueno, ang oras Brad Samuel no, di magyud motugot. Ato nya ning tubagon ke karong Domingo pohon nga matod pa nimo nga ang kaliwatan nga gitawag nag-anak sa Dios dinhi sa layong silangan panudlan nagdautang espiritu kuyawa nimo no. Kuyaw kay ka nya unsa man na dili black and white ng imong sultike nga ang mga tao nga anak sa Dios nga niya matuman sa layong silangan panudlan og dautang espiritu kuyawa di tawhana oy Jesus Maria Josep asa men tawo na imong utok oy ha nabuang ni Diyos pagsabot sa Biblia ke ang katawan sa Dios nga mulutaw sa layong silangan panudlan na mahinoon nagdautang espiritu unya magwali ra ba ng Espiritu Santo kuyawa na ano masudlan man tas laing relihiyon anak ke oy tarunga sa na imong sinultihan ke oy naunsa naman taong ka nabuan na magapagsabot Biblia nya di unsa man na ke di na black and white dili na tawag og black and white gitawag na og black and black itom ang imong katarungan sa Biblia nga ang ikatulo kabahin nga katawhan nga mulutaw sa Pilipinas dili in taon sudlag yawa pero ikaw gipanudlan og yawa ato ra nang tubagon karong Domingo pohon tungod kawa naman tay oras. Og salamat na lang sa tanan nga naminaw karon og ingon usab atong pasalamatan atong langiton nga magtutudlo Master Tomas Eugenio Senior. Salamat Master sa panalangin imong gihatag sa imong katawhan ug ako day paybalo sa mga kaigsuonan karon nga doon natay emergency meeting dito sa balay ni Pilo Sibilia karong adlaw. O kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa kong kauban. Ug kini usab si Brother Samuel Montemayor moingon na lang kaninyo nga hangtod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa samang oras og istasyon ug maayong hapon kanatong tanan. Tayo sa daon